usa sa controversial nga lisgutanan karon nagbaniog na gali ni bisan sa nagkadaiya nga social media platforms, YouTube ug uban pa tungod sa huhungihong nga dunay controversial nga paghimo sa proyekto pagbungkag tungod kay ngadto milabay nga mga bulan dunay na diskubrehan lagi diri nga dako nga bangag unya daghang kayo mga tandang talan-awon tungod sa na-discover nila nga tanay lugar pero usa sa mga pangutana sa mga tao basin og gituyo kalabot na sa treasure hunting mga kaigsunan kay gikan dito sa bukid padulong diri ang pagaguba niini makita nato ang tulay nga kamulog konsta karon wa ta kamalo kun unsa sa mga pagduda sa inyong una nga gipurpose lang ang tulay para pantalya moy usa sa mga istorya sa ato mga kaigsunan regarding nan ini kay imposible magod dako kay nga pagabuskag sa bukid unya ang project nara nga porsyon. How about sa uban nga bukid dito nganong nalakip sa pagkabuskag dako nga pangutana. Hello guys, atong dalikatan ang area nga controversial kalabot na niining hungihong karon diri sa Purok Tres Lansolihon pero Santa Cruz pero giagi ta diri sa maputing area kay duol ra kayo. Dili ordinaryo nga mga bato kini pa man ni simento or clay. Mga insuran dili ordinaryo nga bato. Murag sagol simento or clay mo ning gidudahan nila nga tanghaga or controversial kung magisgot ta sa treasure hunting mga kaigsunan diri sa nasod Pilipinas. Daghang karon ang mga pangutana katong bangag diri nga milugwa diri sa Dansolihon nga nadiskubrihan muna atong ibalikan karon kay aron maklaro nato kung sabay mga kababalaghan nga nahitabo diring area ha. Dili na yung mga bato o simento. Gipaningon ta karon tungod kay gusto lang nato masubay makitaan ang usa ka controversial nga nagbaniog karon panahona nga daghan mga pangutana sa ato mga kaigsunan mga panguna-una sa tao kung unsa bigyoy naa sa kining nadiskubrihan nga langob bag-ulang diri sa Purok Tres Dansolihon Cagayan de Oro City kini naagyod pero do naman goy nakapaskil mga kaigsunan nga pahibalo nga Republic Act 1972 nga siguro labi na nga gusto sa atong klinro nga ipreserba kining langob nga nadiskubrihan karon
kita mismo ato ging nakita nga patsada gid kayo ang disenyo sa mga kristal lugar, kristal ug uban pa nga naa sa sulod nga bahin. Usa ni ka proyekto karon nga gina-construct sa Ikiparko kung wako mo sayop. Dagang kayo ang mga ekipo diri nga gigamit sa pag-construct niining nasangpit nga tulay. Unya kini siguro matod pa nila nga coincidence lang nga ilang na diskubrihan kini nasangpit nga langob mga kaigsunan. No, makita nato. Kapag yun diri nga area. Ito na ako sa makita yun. Pero nagibutang kusyon, limitado ang tao pero kita nga naa sa public affairs labi na sa media. Gusto nato nga makuhaan og dokumentary regarding na niini. Dagan mo mga pangutana nga mura bisa gituyo bitaw siya nga madiskubrihan ang nasulod kay dili man karon lang may nahitabo sa Pilipinas ang hilisgutanan sa treasure. So naa diri tatag kayo. Bawal lang sudlan na muna nga ato gipasabot mo na nga limitado lang ta diri lang ta kutob. No, balaod sa pagdumala og pagprotekta sa mga langob og recursos niini. Section 7 labi na sa mga ginadili ang pagguba, pagdisturbo sa or pagdaot, pagbag-o sa or pagkuha sa unsa man ang naa sa sulod nga bahin ginabawal muna ang ginarespetuhan nato. Pero actually kung isgutan nato ng mga guidelines sa balaod nato, daghan mga gayo karon nga wala ta masayod sa kalihukan sa katawhan diri sa Pilipinas. Labaw pa niini ang gipangguba kung isgutan nato ang treasure hunting. At sada gid siya ay tubig. Sada gid siya. Tubig gikan gadaloy diha. Ani. So kinaiyahan gid siya pero lahi gid siya nga pagkatuan. Lahi gid siya. Oh. Ini siya. Kana kita dari Duulan ta kay nakatsansa naman ta pagduol. Mo kini siya ang itsura sa feed tabi apo. Mo ni. Daghang kay mga kristal Mga idol, mga kaigsunan, dito tagikan, libuta, ato lang yung gituyuan pagdalikyat ang Suntre, Santa Cruz, Dansolihon, kung wako masayop kay mo yung istorya sa akong guide dire. Di basta-basta masudlan dire kay gamit tag access road lugar nga dili ta madilatar mo ni. Kay nagbaniog naman daghan kayo sa mga kaigsunan ro nga mga gapangutana kun unsa bagay naas bangag. Kaya ang uban moingon kinaiyahan lang siya pero ang pangutana sa uban unsay sulod sa kinaiyahan nga tunnel nga langob. Usa sa mga gipunto sa mga kaigsunan nato mga pagduda ang treasure. Kay daghan man kay sa Pilipinas moingon nga nay treasure sa atong nasod nga gikan sa World War II kaniadto pa sa Japan sa mga Amerikano uban pa og sa sinaunang panahon pa gyud. Pero karon sa diyang nagusbat ni siya kay coincidence kuno nga nadiskubrihan kini sa atong kontraktor mga kaigsunan labi na sa Ikiparko. Pag human pagka-discover ibutangan nila paskil diri Paibalo Republic Act 1972 balaod sa pagdumala og pagprotekta sa mga langob og rekurso niini. Naa sa section 7 mga ginadili nga dili hilabtan gid ang naa sa sulod pero wala ta kabalo og doon na naghilabot sa una pa nga nakadiskubre niini. Diba? Muna yung dakong pangutana pero ilahan na to. Kay sila may nakadiscover niini at least man lang nga dunay guideline nga maprotektahan aron sad nga dili siya panamastamasan nga sigig sudlan og unsa ilang mga gubon diya nga mga kristal nga patsadan talan-awon ato dire nga dalikyata.
Muna siya. Ang usa sa sulod. Kana lahom siya. Og daghan kay mga tamak-tamak sa tiil. Tubot sabton nga daghan ang gisulod diha. Nga mga tao, mga kaigsunan nato, mga individual, labi na sa mga nakadiscover ni ini. Nasudlan gid nila. Sada kayo. Kuan siya. Doon na siya agi nga mura ba siya og man-made siya nga porsyon diya. Bas tunnel. Ana. Adri nga porsyon mga kaigsunan oh. Gini. No. Gatulo pa. Sana siya. Sabot na siguro ni gabi ini siya. Sana gini siya. Transparent siya o galaos. Mura sa bildo. Murag bildo. Unya nay tubig agas. Natural. So kinaiyahan siya pero sa unang panahon pwede siyang taguan. Mga kaigsunan sa kining adunay gubat kani adto posible. Wala ta masayod basta kay ang atong gidlikyatan diri pag cover up pagpakita kaninyo kung unsa makatinuod ug unsay pormada sa langob nga nadiskubrihan. Diri nga porsyon magod man-made siya oh. Man-made siya ba? Wala siya og ginama sa tao kani pakita na ko sa inyo. No. No. Tunnel siya. Man-made so wala taga malulagi. Kung gihimo ba ning taguanan sa unang panahon, diri na abrihan. Okay, salamat kayo.